Ako si Erlyn, ginaingon, nga ayaw pang hilabot sa tao nga dili gusto o gubot. Aron dili mo sila ob ang dakong daob. Ang kayo ra ba? Basta maoy makaulbo. Di gyud mo hunong hangtod nga mahimo na lang kining abo. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi, nga dili ko mahimo, may kalimtan. Wisset! Wisset, mga hugawan! Mga hugawan na mga silingan din eh! Nakakalaglamay sila mga basura! Yaw-yaw naman sa Miss Milda. Wow! Murag ako may gipadungog-dungog ini. Wisset yun! Nagtungkol naman na sa tindahan ng mga animal ay armaninda ko ng sudan! Oy! Ano di mo pamalitan nila tindahan? Kanila tinasudan! Basi doon na nai-od ng ilang mga tinda! Ako may gipadungog-dungog ini babayhana da. Di gusto ni bayhana da. Karon ka. Kaya kami tawag ko gipasabot. Hugawan kang dako. Dili ka magkamao mo hipos alang inyong basura. Gipadpadala na sa hangin o tualo padpadong sa among tugkaran. Gisod ba yan anak ko sako, day? Pero ang inyong iro, mo ay nagsige og kay anang among basura. Mao nga natumba ang sakog, nangayabo ang sod, o gipadpad sa hangin padong sa inyo. Ang inyong iro mo ay kasabi, ayaw ako. Yan ang irogan! Hugawan ka yan! Hugawan ka gid ako. Okay! Magpahimo pa mong tindahan? Aron maninda mo og sudan? Hoy, day! Huwag mo palit ninyo kay mga hugawan mo. Hugawan ka! Hugawan! Igo na nahamil da, ha? Tingalig dili ko makaagwanta, mabugnoan pag ka di oras. Hala, mauli akong ipaabot, day! Kanang pumbugno! Day! Nak, ikaw na tatoy bilihay, arway sambok. Di na ako magwantang yung batasan, tay. Init yung kina na akong bayhana. Kanadto pa yun sa gagmay pa mi. Ayo. Uy, Len. Day, Saman ron. pwede ba nga makikita? hindi suruh ba na mildang, dawag mo di mo rak. Day? Tuyo ini niya ay. Pasigla ino na sa nigsabot siyang asawa. Ako'y mga ipasaylos gibuhat ni Milda ni mo, Day Erlyn. Naibaw ko nga siya isad anday. Init yung kina na akong imong asawa. Kanadto pa yun na siya sa gagmay pa mi. Og misamot pa yun nga ako'y nakauyab ni Victor. Ang namatay na kong bana. Nga dako kay siya gusto. Bahay bitaw ko. Nga siya nga kong naasawa. Palaway kayo. Hasta ko day, permi kong awayon. Labi na og madugay ko guli. Magduda na yun nga may kabit ko. Isus, kanindot yun tao eh. Unang sama pa nimo. Ang akong naasawa. Dennis? Ay, mao ba? Nagmahay ka, nagpatukod kang tindahan sa sudan? Naninda man sa dunay sudan si Milda. Basig usa na siyang ikalagutan ako. Kay may kompetensya na siya. Ay, kadlok. May magnangayo kag puhunan niya nga wakman. Ay, kadaghan rin nga lugar, nga nagsikit-sikit ng mga tinda diha, naninda. Pitik-sikiting, tupad-tupad naman ng uban diha. Uy, sa duolon rin sa mamalitay, uy. Ang sabitaw na siya. Ayaw gawa, ayaw ha. Ayaw gid. Ayaw patuwa ng iyang binuang. Padayon gid. Uy, akibog na niya kung magbinuang siya na imukusab. Ako ay makikilang katay ng sayal kung magpabuang-buang siya. Daw kay. Ginaling ako dahil dito, bakit ako? Ay, ako humba ko na ako. Ay, kadiyot lang ha. Munggos, bihon dyan. Kadiyot lang. O, lagyan mo ng kadiyot. Ay, igilin niya mo, Linia. Ay, makulot ang ginong hatag, Linia mo, Linia. Ayaw mong palitihan! Uy, Ano ay ano? on? Hala. Nagtinda! Kada sa bayhan na. Ay, on! Ano mo palitihan ka rin mo? Magkalagot yun si Milda. Ay, pasagli siya gaw. Pasagli na. Ako'y bugno na may anak. Ako gaw. Ako'y bugno na. Ay, dali! Ako'y bugno animal. Bibi. Bigyan ni Ayaw gaw. Ayaw na lang na sa tabi. Limpyo ni ako tinda! Bahala na siya diha. Asal di na siya gari. Iya bitaw kung bakbak mo yung malas-las o sinunggit ya. Hasta di na siya. Dali! Ay, naunsan. Bahala na natin yan. Animal. Ay! Pastilan! Ay! Sabot siya nagkahugaw ng ilang tinda niya! Ako ginaw. Nakamot bitaw ka ng bayot! Ako na yun lagi. Ako yun. Hugaw! Sige nagkukot! Ako'y ipasingitan. Karon ka! Ay, balik diri. Ay, gari, balik! Kinsay bayot na hugaw ako. Ikaw! Hugawan ka!
Kaya sige magkagkupot og kuan sa laki. Wait! Magbugnaw ka! Ha? Ang mudaog mo'y limpyo. Ang apildi mo'y hugdaw. Ay, dili ka kasi bukan malinda ko! Ito na mo! Ito na mo yung kasinig ka, eh! Ito na! Ay, dili! Hoy, ito na! Ayaw pa buklo! Ito eh! Gusto na! Gusto na lagi! Huwag na lang ang kamutubay niya ka. Bunog hinon kay kao. Gilang. Kung bunog ko, mas labaw siya. Ay, pato, mauwang niyang bana. Ay, magtiwas, maging niya tubak. Unsa kay maayo na itong buhaton, or mahunong tao nagsamok na to sa ngilda. Gusto yun dahil siya hinugtanay sa bakos, ha? Pwes, ingon ining akong buhaton. Tag-awon tagdili ba siya magsugpag dugo? Ha? Unsa buhaton na ka? Unsa? Tukbon kong iyang banatay. Kabiton ako sa Danis. Ang ulin. Ipanin. Pinagdagot ko si mong asawa. Mas pasan ko. Naman ka. Bugno ang tuyo ni mo? Ay, sige, hamag. Ay, magpatay ta. Kuan, Erlin ka nang Man. dili na ko musukol nimo. Kuan lang, iuli lang ako nga kung banabi. Sige na. Mahal ko kayo si Dennis. Dili ko na sa ibalik ni mo. Kaya lang. Kaya tubangon ka namong duhang Danis. Og andang ming duha nga magpapriso. Basta kay dili lang may magbuwag. Ikaw ang sad-an ining tanan. Kay imo kong giunhan. Diha na nalumoy si Milda. Sa dihang gibiyaan siya siyang bana. Og diri nakiktipo na ako. Da, Mirisi? Mao kato mga higala ang kaagi ni Erlin. Dinhining atong tulumanon. What's the style? Mirisi is style.